Welcome back to my YouTube channel. Karon natal sa amo ang bukid. So itorta mo sa amo ang bukid. Wa mo'y makita dire puro na gyud kasagbutan. Oh. So kanang makita ninyo kana karaa kana amo anang silingan di na mo ah. Tadlo aragod po. Bakit ka siligan? Ang kuna tanan mo. Exaba guys. Ang kun ba? Sa karon no may tao pwede ra pug ang kono ni nako diri adapita. What? Kuna mo na kun to. Bukira ba bukira? Dere dapit guys. Are ko magtukod og dako nga swimming pool tama na dito isa ka hektaryang swimming pool. Paano masabi? Charo ko nag di malumos. Wa pa jay bayad kumuan mo way bayad. Bukira. Kanya ang kay ba katong mga kalabungan ako nang himuan og ditanan. Himuan nagditanan. Libre ra pod. Pwede ra pug din na natubutangan og building at suot-suot ra mo dito. Oh my God! Ayaw lang magbalaka kung naay mamaak sa iyong lubot. Mo na to. Among alaga. Iya kita mo atong bukid. So mo ta mo ang Taytay Hills. Kuya pitagi ato. At ato ra mo dito, kung mo mo dito ignara nga asa man ang area or kanang lagkaw ni Elisa Escabas kay ato mo in. So ato ra mo dito, mamili ra gihapon mo gasa mo stay. To ay kuan dito, to ay room nga with hot and cold shower. Napoy ka na ang kubo nga na ay swimming pool. Libre ra gihapon dito na aircon. Sa mga drinks. India, makita to yung kalubihan dito. Ako gihapon to. Ako gihapon to guys. Kumuhan mo, libre ra gihapon og libre ra gihapon mo lubi. O pungutan na ra gihapon nang ako ang pangan kay Ilada ko mga. ilado kay ko diri sa buang bukid. Ako rewa kay ilan nila. Enya inigpaguan ninyo. Unaay mo. Nemengan. Kasi nag ang og kanalobe. Tawag lang akong pagad. Kay do nga taro sa piso. Oh, kaya ato ta makatawag sa prisuhan. Ano ta mag-abot? Kay bagtong et. Pagtangit ko na ta dito sa kuan kana ang prisuhan. So mura to og ayaw kalimot nga bisag asa mo makakita ako gyapon na tanan. Igna lang ako ang pangan. Okay. Mag-abot ta dito sa katugaling kuan kana ang kwarto nga na ay rehas-rehas o adto na ta mag-abot pohon nya. Magdungan ta og panghapak sa angay hapakon dito. O, sige. Basta pagamong pante. Basta kay igna lang gid akong pangan kung asa mo maabot libre gid mo bisag asa. O maura to ato ang video karon ug have a nice day. Always remember the purpose of our life is to be happy. Happy sa preso. Happy gyapon bisag mapreso.